Okay, pakinggan natin ang mensahe ng ating Divine Master. Basilan City, uban pang nag-sponsors karong gabi na balikon ko mayong gabi kaninyong tanan. Our topic tonight, or my touch, is that let us discuss about the past and the future. Ang atong kagahapon o ang atong pagkakaroon, ang atong kanlugon, nining gabi na. Tingaling, dili, istranyo sa atong mga hunahuna ang atong kagahapon. Dili usab pag-upa kaayong niabot sa atong mga pagtulunan ang nangaging mga adlaw kung unsa ang nangaging. Kung atong hinumduman ang mga kagahapon sa unang mga adlaw sama pananglitan sa panahon ni Hesus. Kung hisgutan ta ang kinabuhi sa atong Ginoo sa kaniadto o kaha sa dili pa iyang panahon, pinta wala pa matao si Hesus niadtong panahon na. Ang mga katawhan ni adto daghan ang mga buhat ngayon ta dili mataro. Daghan usab ang mga buhat nga pulos o daghan matarong. Nagkatampo-tampo kini o nagkausa ang ilang mga buhat. Ingon nga nagkita sa mga mata sa mga tao ang mga binuhatan sa mga katawhan. Kining tanan wala sawaya sa mga tagdumala sama pananglitan nga niadtong mga adlaw. Ingon ta lang tingalig wala pay balaod sa kaniadto. Wala pay gipasunod nga mga balaod kanato. Kay ngani dinhi sa Pilipinas kung atong hinumduman, ang Pilipinas dungan kini sa pagbugna sa kalibutan. Apan naumol ang atong batakan balaod dinhi sa atong nasod niadtong tuig sa 1935 pa ang pag-umol sa atong balaod. Sa atong pabaguhay pa kayo. It's only, I think, if I'm not wrong, it's only about more than 40 years ago nga nahimo ang atong batakan balaod ning atong nasod nga Pilipino. Kung hisgutan ta ang nangaging mga adlaw, may tungod sa binuhat. Tingalig ang Diyos sa kaniadto, wala pa'y balaod sa mga katawhan. Wala pa'y gipasunod ka nato tingalig na the Ten Commandments, wala pa kadto. I think the Ten Commandments is already few days ago or bago pa lang sa mga katuigan nga karon ng lapay. Tingalig mga 400 years or 500, 1,000 years. Nagpasabot nga ang mga tao ni adto bisan unsa iyang buhaton, dautan man kung maayo, ang tanan gitugutan sa Dios. Walay kahadlukan kung unsa ang imong buhaton. Mahimo nga patayon mo ang imong sikataw. You can kill your mother, you can kill your father, and your brothers and sisters. You are afraid to kill somebody. O kaya sa mga buhat na to, wala gihapon kita'y balaod. Wala gihapon. Usa ka example nini. Pagkatao sa usa sa mga santo, mga santas pagkakaroon, nga atong nahimong gipakabalaan. Tingalig kung dili nato, kung masusi nato, masiksik nato ang atong mga balaan kasulatan. Atong makita dito nga ang historya sa kagahapon nahimo nga dunay mga santo, mga santa tungod sa mga disipulo ni Kristo. Sa ato pa panahon ni Kristo nga dunay mga disipulo. Nahimo sa natao si San Miguel, natao nga nagpakatao nga nahimong santo. Nagpakatao usab ang pangalan ni San Pedro, San Pablo, San Gabriel,
uban pa nga mga santos ug mga santas. Kini sila giatagan kini og mga jutay mga balaod sa kaniadtong mga adlaw. Apan dili kaayo magkusog o hugot nga mga balaod. Wala tingali kini sila ingna nga buhata kini ninyo kay kung inyong buhaton mahimo kamong santo ug santa. Kay sa gingon ko na kaninyo ang usa ka prueba, dunay usa ka mahugaw nga mga binuhatan sa usa ka babae sama panaglitan ka Santa Magdalena. Si Santa Magdalena usa ka mahugaw nga babae sa kaniadtong adlaw sa iyang pagkababae. Ang iyang pagkahugaw mao ang paghugaw siyang kagalingon. Wala siya maghugaw-hugaw nga nagpatay siya sa iyang sikataw. Wala siya maghugaw nga nagsupak siya sa mga kabubuton sa iyang mga ginikanan kahao kung unsa pa diha. Kundili ang iyang nasunod mao lamang kadtong gitawag higugmaon ta ang atong isikataw. There is only one thing that he followed or law of God. Kadtong giingon higugmaan ninyo ang inyong isikataw. Unsa may imong tuyo babae. Nitubag si Magdalena og nagingon, mahimo bang ako makasuod nining balaya? Kaya ko saman ka makasasala ka babae. Nitubag ang gwardiya og nagingon, unsa may imong kasaypanan nga nahimong sayop dinhi sa kalibutan. Nganong tuyuan manimo sa pagsaka kinim panamalay. Kadili ang ngayan sa mga taong makasasala. Nitubag ang babae. Isag ang tuyo ko niini gwardiya mao ang pagkikita sa atong Diyos. Kay una-una, ako sa kahugaw nga babae nga wala makaamgo kung unsay akong buhaton sa kaniadtong mga adlaw. Apan niabot ang takna nga sa akong pagkahugaw, puntang pahugasan kini sa atong Diyos. Kay ako mang nadungog nga ang Diyos makahugas kuno sa sala sa tao. Tinuod man, nakadayon siya sa panimalay, ug dito nakita niya ang Diyos. Sa nakita niya ang Diyos, nangutana ang Diyos kaniya, babae, unsa may mong tuyo. Sa makikita ako sa Diyos kung mahimo. Kinsa man nga Diyos ang imong gipangita sa kadtong among amahan nga mo'y maghugas sa sala sa tao. Siya daw di ay, mutindog ka babae, ug itug-an mo ang imong sala kung unsay imong kasaypanan. Pagtug-an sa usa ka babae, nagingon ang Diyos, walay kapuslanan ang nahimo mong sala. Dili ka na hingnon nga sala, kung dili, imo ka na nga kaugalingon nga buhat lamang. Walay balaod nga gihatag ngadto sa mga tao nga pagkabuhaton niya imong anak. Apan, kung sala man ka na sa imong pagtuo nga imong gibuhat, hugaw ka na nga pagkababay, mahimong hugasan ko ang imong kaugalingon. Og ilhon mo ang imong kasaypanan nga usa ka sayop sa imong kaugalingon. Apan, walay balaod imong nasupak nga gikan sa Dios. Mao kini mga igsuon ko ang usa ka istorya. Sugilanon nga mga importante nga buot natong batunan karon. Yadtong mga adlaw, ang tao mahimo nga maghimong sala, mahimo nga dili usab magbuhat sa mga sala. Mao nga nining tanan ato kining hinugtukan. Atong sulbaron, susihon ang balahan kasulatan o ang kasulatan nga wala pa may sulat o may patik ngadto sa atong basahon sa mga balay at tulungaan. Adunay mga sugilanon o kaha mga magsusulat sa kaniadtong adlaw sa sugilanon sa atong kagahapon. Apan kung susihon taog tukiun ta ang gustong balahan kasulatan, kay lagi gilandig man kini ug damay atong mga miyembro nga naglandig kini nga didto sa balaan kasulatan ilang gisusi ug didto makit-an nimo ang kamatuoran. Ang atong PBMA wala kini mahilandig sa balaan kasulatan. Actually ang
teaching o pagtudlo sa atong PBMA wala sa balaan kasulatan. Lamang kung imong kuhaon ang research kung unsa ang pagtulunan sa PBMA, adunay mahipatik didto ngang sugilanon sa kagahapon ug karon. Adunay gamay nga similarity. In general, atong masusi nga ang kagahapon ug karon adunay medyo magkapareho-pareho. Lamang kung sa Tagalog pa may kaunting diferensya. Karon mangutana ang usa ka tawo ngadto sa PBMA. Unsa man di ay ang PBMA kay wala may gilandigan nga kasulatan. Sa diretso nga pagkasulti, duha ka klase ang pagtudlo sa tao. Nining mga tagdaa karon. Adunay gitudlo nga wala sa kasulatan. Adunay gitudlo nga ana-ana sa kasulatan. Kung wala man kini mahilandig didto sa balaan kasulatan ang atong pagtulunan, ang kadaghanan ini nga atong pagtulunan mao gayud kadtong wala pa may patik sa atong balaan kasulatan. Unsa man kana nagingon ang Dios kaniadto nga daghan pang igsusulat apan wala nay kasulatan. Daghan pa kuno ang igsusulat apan wala nay kasulatan. Nagpasabot nga ang balaan kasulatan tingali kung ang historya sa kalibutan buhaton tanga putton ang historya gikan adto hangtod karon. Ang nahipatik sa balaan kasulatan mga 10% lamang. 90% nini wala may sulat sa balaan kasulatan. And this is now the realization of the history of the PBMA. Kung atong susihon og maayo, naglibog ang mga katawhan. Maglibog ang mga katawhan sa pagsusi sa PBMA kung unsay unod sa PBMA. Nganong naingon ani ang PBMA? Adunay kalit nga pagdaghan sa tao. Nganuman, ang balaan kasulatan wala magtawag kanila. Apan ang Espiritu sa Dios mo'y naglakat sa tibok nga kadalanan. Kutob sa hilit sa atong nasod nga Pilipinhon, sa hilit sa atong kalibutan, adunay espirituhanon nga gikan sa Dios. Kana nga mga espiritu kana nga mga hinawiran sa Dios. Gawas sa kaugalingong espiritu sa Dios. Mao kana ang wala may patik, wala may sulat sa balaan kasulatan. Now, only very few people could understand the PBMA. Nganuman, lagi sa gingon ko kaninyo, wala kinitudlo sa mga pagtulunan sa eskwelahan. Wala kini nato mabasa sa mga universidad, dili kini nato mabasa sa bisan unsang klaseng eskwelahan, kundi ni alam ang kini mabasa nato sa gitawag o College of Mysteries. Ang usa ka misteryo nga kolehiyo nga diin gidumala sa atong Ginoo, usa kini ka mga sekreto nga mga misteryo nga kolehiyo. Nga mahimo nga tuwa sa ilawom sa yuta, mahimo nga niha sa ibabaw sa yuta, mahimo usab nga sa ilawom sa tubig ug sa ibabaw sa tubig. This establishment could be established only by means of words of God. Mahimo nga iyang konstrakon ang usa ka pagtulunan pinasikat lamang sa iyang pulong tungod kay iyang pulong anaa man ang gustong gahom. Mao nga mangutana kamo mga igsuon ko, nganuman ang atong PBB karon aduna may balaod. Nga sa kaniadto di ay wala may balaod ang unang mga adlaw ng mga pagtulunan. Ang atong PBB karon usa kini ka mga pag-una sa kinabuhi. We are in this new generation. Ang atong kinabuhi karon ni ana kita ni nga generation. Sa ato pa gikan sa pagkamatay sa atong Ginoo tingali kapina karon sa 400 anyos. Hapit na 5 katuig ang nilabay matapos nga nawala ang atong Ginoo sa iyang material. Ang iyang gingon sa iyang mga katawhan, nagingon siya, sa dili madugay, ako
ako mulakad. Mawala ako din sa sadpanan o muadto ko sa silangan. Kasusihon ko, pangitaon ko ang akong mga tinunan kung sila nagsunod pa sa ilang mga buhay. Sa akong pagkawala sa pila ka mga katuigan, may adlaw nga ako mubalik din. Ug sa akong pagbalik, ako gyapong susihon ang akong mga katawhan kung sila makatimaan ba sa akong mga buhay. Makatimaan ba sa akong mga buhay? Timalikin na ninyo. Sa pulong buhat, nga iyang gipatimanan, dili ang panagway, dili ang hitsura, kung dili ang iyang buhat may patimanan. Sa akong pagbalik, akong susihon gihapon ang akong mga tinunan kung sila makasunod pa gihapon sa akong mga buhat o makatimaan. Sa diretso nga pagkasulti mga igsuon ko, ang atong kapunungan karon aduna nay bala. Nganuman sa paglakaw sa atong Ginoo didto sa Galilea, iyang gisgot sa iyang mga katawhan ang kahimtang sa kalibutan. Ug nagingon siya didto sa pagbalik niya sa Galilea, mubalik ako ning kalibutan aron sa paghukom sa mga buhig minatay. Ug sa akong pagbalik, dili na ninyo akong mailhan. Kini ang usa makakalilibog kini kanato mga igsuon. Makalilibog kini kay daghan pa kanato ang nagsalig samtang anaa kanimo ang usa ka gahom imong gihambin. Daghan kanato ang nagsalig nga bisan unsay atong buhaton ning kalibutana, anaa kanato ang kaluwasan, anaa kanato ang kagawasan. Tungod nga naman, naa naman kanimo ang gahom nga naa sa Dios. Gahom nga gikan kaniya, kaysa imong pagtuo nga kanang gahuma, mao na kana ang imo. Kinahinayon ta kini mga igsuon ko pagpakli ang mga panid sa sugilanon. Aron sa dianana inyong isabtan, dili kamo masyado magsalig. Dili kamo sobra ang inyong mga buhat. Dili magpanghingapin ang inyong pagkatao sa inyong mga binuhatan. Kayo sahay akong namatigdan, na atong magkaubanan nga medyo mailhan na nga ni kita sa mga katauhan. Musalir na nga ni ang atong abilidad. Daw, atong tanawon ang tao nga mura ugwa na sila. Mura ugwa na lang sila sa atong pagkatao. Mura gagmay na lang sila. Mura matumba na lang nato sila. Mura dili na lang sila nato tagdon kay sa atong pagtuo. Kita na mo ito as ibabaw. Mura langit lang atong gitumban. Pero dili ka na mao mga igsuon. Dili ka na mao kung imong pakliw ng historya sa sugilanon sa imong kaugalingon. Diin mangita ikaw kaluwasan. Sama pananglitan. Ang usa ka tawo nga mga palainom, mutuda siya yarok sa mga ilimnon. Nganuman, nagsalig siya kay siya palainom. Dili siya madali maghubog. Dili siya madaot pagdali kay siya palainom. Kini ang iyang isaligan tungod kay makusog siya mo inom. Apan ngadto-ngadto unsay nahitabo sa usa ka palainom. Moabot kaniya ang mga balatian. Moabot kaniya ang panahon nga siya mahubog. O ang iyang sugilanon, ang iyang mga buhat, dili na magkasibo sa iyang pagkatao. Mao kana mga igsuon ko ang usa ka istorya sa imong pagkatao. Balikon ta na usab nga ni sa atong mission. Sa atong mission aduna kitay balaod sa gingon ko. Unsa man nga balaod ang atong gibalaod. Giumol kini nga balaod aron ilhanan ug buhaton nato pagtulunan sa atong kaugalingon. Pagtulunan aron sa diana buhaton nato salamin ang imong pagkatao. Unsa man nga salamin aron hikit-an mo ang imong dagway kung kinsa ikaw. Aron makita mo ang itsura mo kung ikaw anindot ba ang imong pamarog. Mao kana ang usa ka salamin.
Kumo kay imong nakita nga ikaw anindot, palakton ikaw ngadto sa kadalanan. Ang imong paglakato sa ikaw kasinugo representante gikan sa kapunungan, kay lagi ang atong kapunungan adto na naipalaom. Kumo nakita man sa lamin ang imong panagway nga ikaw matagan og kasaligan, ang imong misyon ipaadto ikaw dito sa Mount Dapil aron buhaton ka nga usa ka representante sa maong pagtulunan. Apan lagi tungod sa gingon ko kaninyo sa imong pagsalig, kaya naa na kanimo ang galamhan nga gihatag kanimo sa Dios. Anaa na kanimo ang tanan, naibaluan mo na kung unsa ang imong pagkatao. Ikaw usa ka gwapong tao, ikaw usa ka abogado, usa ka doktor, nasayod ka na sa tanan, o sa imong nasayran nahimo nga imong abusuhan ang imong kaugalingon ug hangtod sa imong pagkatawhan wala ka na irespetuhan. Apan naunsa na ang imong pamaraw? Nawala ang imong pagkagwapo, nawala ang pagsalig kanimo, nahanaw kadtong salamin nga gibuhat o gihatag kanimo, kay nganuman nawad-an ka magrespeto sa imong kaugalingon. Bisan unsa ka anindot mga igsuon ko sa bukid. The green forest is the most beautiful mountain. Yung gingon nga wild forest. Green pa kayo. Wala pa matandog. Meaning is that kung sa babae pa, the virginity was not touched by human being. And nobody cut the trees because that is green and virgin forest. Kung imong susihon ang istorya sa kabukiran, makita mo pa dito adunay mga bulaklak, bulak nga naa sa mga sanga sa kahoy. If you want to see the beauty of the mountain or the forest, makita nimo adunay mga kahoy nga nagdalag mga bulak. Adunay mga sanga, makita nimo nga sahi sa iyang dahon. Makaingon ikaw, unsang klasiya sa kahoy kini, daghan man ang panagway sa iyang dahon. Pero di ay, ang usa ka kahoy nga wala matandog sa bisan kinsa nga mga kamot, mao kadto ang gitaputan sa mga bulak nga mga mamot. Mao kining atong kahimtang karon mga igsuon. Makita nato ang nagkalain-lain nga mga klaseng tao, Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klase sa mga tao nga nisud na sa itong kapunungan. Nga naman, this is the Virgin Association. Usa kini nga wala pa'y natandog, wala pa'y nahimo nga makasaypanan nga pundok nga gibuhat sa Diyos nining kalibutan. Kay kung imong libuton ang tibok na kalibutan, sa tibok sulok ng daigdig, makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan at makita na kagaya o katulad nitong klaseng samahan na ito kung hindi PBMA lamang. Dili kini kaingon pagdasig kay ako sa ka-founder nini kapunungan. Dili kini nga pagdaig ko nga tungod kay ako ang presidente. Kung dili, you have witnessed this with your tover eyes. Ang inyong nasaksihan, mao ang inyong nakita. Ang inyong nakita mo ay sugilanon sa inyong kaugalingon nga dili mawala sa inyong kasing-kasing. Kay tinuod man, gikan pa sa kaniadtog hangtod karon, dili gayud nato makita kini sa mga sugilanon o historya sa mga libro unsa man. Uman ngani maglibog ang atong mga kaigsuonan. Labaw na katong atong mga igsuon nga tag-as og mga edukasyon. Panagsarangani dinhi sa ato ang mga dagkong edukasyon. Mga professional, wa ngani tingali moabot og 10% o kaya 20% professional dinhi sa atong kapunungan. Ang kadaghanan ini kadtong kulang og pagtulunan sa edukasyon.
kulang siyag na ibaluan sa mga pagtulunan pinasikat sa mga eskwelahan. Kay kada sila, mao kada sila ang makahatag og mga maayong pagtulunan ngadto sa mga taong edukado. Ngani nagingon pa siya, dunay adlaw nga kamong mga edukado pakaulawan kamo sa mga tao walay kaalam. Mao kini ang atong bantayan mga igsoon, especially to the professional people. Kaya tingaling mabaliktad ang panahon, mabut ang tagna nga matuman ang panagaan sa mga espirituhanon. Ang inyong garbo, ang inyong pagkadakong tao, ang inyong pagkakaroon, mahanaw kamo ug mawad-an kamo sa respeto nining mga tao nga igo lamang ang ilang pagtulunan nga nabaluan. And this is now the reality, I said. Matod pa ni Dr. Rizal, the dreams of today will be the realization of tomorrow. So, if there will be an implementation before God and government, that this story of the BBMA should be implemented fully by the Spirit of God, so the reality will come out. Mga igsoon ko, tinuod si Ruben, walay kolehiyo nga gitumban. Si Ruben usa ka mga inosenteng tao nga binuhat ning kalibutan. Apan ang pagtulon-an ni Ruben o ang utok ni Ruben gikan kini sa usa ka brilyanteng bato nga nagilag-gilag nga gikan didto sa Africa nga sa pagkakaroon aniya sa Pilipinas. And you can determine this, my friends, because this is the only teaching to human being that may be supported by God. Alam ninyo ito, dahil sa tagal ng ating pagsama-sama, ang lahat ng ating daigdig ngayon, ang lahat ng ating mga kaibigan, kapatid, ay nandito na ngayon. Tayo nagkasama-sama, nagkaisa tayo tungkol sa ating pagmamahalan. Unsa pa man ang atong buhaton. Mubuhat ka ba dihag dautan? Mubuhat ka ba aron magkasala? Kaya niya na may balahod karon nga bago. Buhaton mo ba ang dautan aron sa buhaton ikaw ngadto nga magkasasala? Sudlan mo ba kadtong mga dautan hiyas aron buhaton ikaw nga malapok na lamang sa mga pagtan-aw sa mata sa tao? Pakaulawan mo ba ang imong kaugalingon mga igsuon ko? Mintinahon mo ba ang dignidad sa imong kaugalingon? Matod pa ni Dr. Yudes Tubal, people who could maintain the dignity and the integrity of the association, those are the real members of the BBMA. Kinsa kuno kadtong mga tao nga pamintinar sa dignidad sa atong kapunungan. Ngao kadto ang mga tao nga tinuod nga sumusunod sa atong kapunungan BBMA. So who are those people, my friends? Mao kana ang mga sinugo nga mga tao nga dunay salamin nga gipakita sa ilang mga mata nga sila buhaton ug usa ka misyonaryo o misyonarya dinhi sa kalibutan. Mao man ngani. Tapos nga gitun-an ko ang pila ka mga katuigan nga nilabay kapina karon sa 30 anyos ang akong pagtuon sa spiritual division. Ako na sab giplanuhan nga mupadala na usab ako sa akong makatawhan ngadto sa gawas atong nasod. Kay mangyani bisan tuod kung ang atong pagtulunan ani ara sa Pilipinas. Ako kining paningkamutan ang inyong pagkatao dili lamang mailadin sa atong nasod nga Pilipino, kundi ipailag ko kamo sa tibuok nga kalibutan. Kamu ang akong ipailag, dili ako. Ato ara ko silawom sa yuta. Magtago ako sa atong kagalingon. Na ako sa inyong likod, magtago ako aron dili ako makita. Kamu nga mga sinugo, kamu nga mga binuhat,
nga naang akong pagsalig naang pagsalig sa Diyos. Tabangin ninyo ang inyong kagalingon aron sa dianana magmalampuson kamo sa inyong tinguha. Matapos kining atong mensahe karon, tingali sa sunod ng mga gabi, dili ko na kiniusa tason ngadto sa unahan. Kay kini nga sugilanon, taas kini nga sugilanon. Adunay pagkataas niyo. Usa kini ka mga partial karon nga inyong hinuktukan sa inyong pagpaulit. Kung unsa di ay kining kalibutan, inyong mahibaluan, kung inyong masusi, kung unsa ang matuod, unsa ang kagahapon ug unsa ang karon. Sa gingon ko, ang wala pa ang balaod ug ang duna na ang balaod. Apan, usa sa mga paagi, aron sa dianana inyo nang mahibaluan kung unsa ang maabot. Unsa ang kagahapon, akong ihatag kaninyo ang kinatumyan sa istorya. Aron dili kamo magkumpiyansa kay tingali unyag, dili kamo makaabot sa katapusan sa istorya ni ining istoryaha, kaya uban kaninyo mga professional, mga empleyado, duna kamo ay mga obligasyon sa inyong tagsa-tagsa nga kaugalingon. Naibaw ako nga dunay uban kaninyo mula ka ugma, dunay uban kaninyo kalimitado ang inyong mga bakasyon. Usa, dili na kamo makatapos nining sugilanona. Ang ako lang ikasulti kaninyo, ayaw kamong pagkumpiyansa karon mga tagna, kaya ang atong pagkakaron ani kita sa hukmanan. We are in the judgment level. Dili pareho ni adto. Nga si Magdalena na lumos sa iyang pagkababae, nahugaw sa iyang pagkababae, nahimo pang naluwas tungod sa iyang pakikatubang sa Dios. Apan karon kung matubang nato ang Dios, dili na siyang magluwas ka nato, kundi ang imong kagalingon na magluwas ka niyo. Mao kini ang atong pagkakaroon mga igsoon. Kung sa imong magkumpiyansa karon, kay we are in the judgment level. Nag-ingon siya nga sa akong pagbalik ng kalibutan, pagahukman ko ang akong mga binuhat. Sa magbantay kita niya, dinhilan ko.